Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausaban yung amigo higala, Father MJ Samonte. Magahatod og pamalandong niyo karong adlaw karon nga Martes, in 30th Sunday in Ordinary Time. Oktubre 29, 2024. Ang ebanghelyo natong pamalandungan karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon, sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Kini sama sa usa ka liso sa mustasa nga gipugas sa usa ka tawo sa iyang uma. Miturok kini nahimong kahoy ug nagsalag ang mga langgam sa mga sanga niini. Unya nangutana pag-usab si Jesus, sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Sama kini sa ipagpatubo sa pan nga gikuha sa usa ka babayi, gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Ako ang pagtimbaya sa ato ang mga birthday celebrator in this month of October, labi na sa ato ang mga birthday celebrant na mga kaparian. Last nga nagsaulog silang birthday ay si Father Nestor Dohilag last Sunday. Belated happy birthday Father Nestor Dohilag. Sa ato usab na mga young clergy nga nagsaulog sa ato ang ginagmay nga tapok-tapok, banding, gitawag na to o kanang Sacramental Brotherhood na pagkasulo na ato ang i-celebrate karon padulong diha sa Cagayan de Oro. Uban sa ato ang mahal nga obispo, iampo mi ninyo for our safe and sound travel na pinaagi niini makahatag kini og kalalom, mas kana bitawng mas hugot pa nga panaghigalaay og pag-ilhanay sa matag usa. Og pinaagi niini nga mao ni ang nindot kina pinag-ingnan isip mga kaparian nga kami mo mangayo og kanang igong inspirasyon, igong kadasig gikan sa matag usa na kini makahatag og kana bitawng mahimo ming faithful and loyal sa among bukasyon kay kami man nahimong mahigugmaon sa amoang igsuong kaparian. Og pinaagi niini makahatag po ni og kanang nindot nga relasyon sa ato ang obispo nga mao'y amahan sa ato ang lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis. Kung pinaagi niini ug ang mga pare ug ang obispo na ay kanang nindot nga relasyon, makapangalagad pud sila og nindot ngadto sa katawhan sa Dios. Mao ni nga tanang mga resulta nga ginahimo nato sa ato ang simbahan kanang mga pag-invest nato sa health, kaning mga nindot kay na mga ginagmay nga banding sa mga kaparian, wala na to ni siya gibuhat for the sake of comfort and convenient, kundi we are doing this one for the greater glory of God. Kay kung ang tao manggod nga naay nindot nga kaugalingon, healthy siya, psychologically, mentally, spiritually, kanipod ihapon ni mapaambit ngadto sa uban ug mo hinundan nga mahimo siyang epektibo siyang pagpangalagad kay siya man wala lang nangalagad nga murag basta-basta lang nangalagad kundi iyang gipangandaman, nag-invest siya nga sa iyang pagpangalagad ngadto sa uban. Sa masagingon, you cannot give if you do not have. Bantog nga kung ikaw puno sa gugma, puno sa kadasig ug puno sa kinabuhi, puno sa gugma ug kadasig usab ang imong mapaambit ngadto sa katawhan sa Dios kay kini man imuhang imuha man siyang na-save ug imuha siyang natagamtam diha sa imong mga kaubang kaparian, labi na uban ang imong mahal na obispo. So salamat kayo sa lokal nga simbahan na sa Archdiocese sa Osamis. Nabisan pa magbag-o pa ko diri sa maong na diocese, inyong gipabati kanako nga ako dili bag-o og dili stranger, kundi usa ka ninyo igsuon og tinuod ninyo nga kauban sa pagpangalagad sa gingharian. Ug mao kini ang ato ang gitawag bitaw nga sumpay sa ato ang ebanghelyo karon.
ang simple nga liso sa mustasa, ang simple na kaning gitawag nato o kanang gisagol sa harina nga libadura nga nakapaalsa sa maong harina ug nakahatag og kanang salag sa mga langgam nga mibatog niini gikan sa gamay nahimong dako from ordinariness sa mustasa ug sa libadura nahimo siyang extraordinary kay kini gigamit man o gigrasyahan man sa Ginoo. Siguro simple akong mga pamalandong nini mga igsoon ko ni Kristo. Kay ang gingharian sa Dios is love is kind, God is love. Mao kini ang mga simple kayo na matawag nato nga pagpadayag nato sa gingharian sa Dios. Mao di nga kana bitong simple nato nga nindot nga kinaiya nagtuo ta nga dili ni makapaepekto sa kinabuhi sa uban. Nagtuo ta nga murag wala lang pero a simple gesture of smile, a simple gesture of acknowledgement and recognition ngadto sa uban dako na yun epekto ngadto kanila. I will give you a concrete example, my dear brothers and sisters. Usa ka adlaw ni ana na ang usa ka lektor nga bag-o nga na-install pertin niyang pangandam sa iyahang part as a first reader. Ako nga nagulat pud sa sulod nga misa naa dito sa sakristi naa sa likod sa mong lektor nga nangandam medyo ma-feel gyud nimo nga na-tense siya, nakulbaan siya o ginervyos kay una niyang salang din Domingo daghang tao. Sa diyang paglingi niya nako gi ako siyang gi-smilean o ako ang duha ka thumbs up. Kabalo mo mga igsuon, para katubit ang thumbs up para nako, wala ra to nako. Pero para day sa lektor nga ako ang gi-smilean o gi-thumbs upan, ningon siya nga, Father, salamat kay sa imuhang kanang smiling sa imong inspiring kay nga smile. Kay ug imo pa jud ko gi-thumbs upan. Nakapa-uplift gud sa kong moral, nakapa-post gud sa kong confidence ug mo hinundan nga nindot kay niya pagka-deliver ug pagkabasa ang iyahang parte isip first reader. Tanawa mga igsuon, simple ug yano kayo nga smile ug thumbs up para kanako nga naghimo niya na gibuhat lang to nako as part of the okay lang bitaw para bitong non-verbal communication. Pero para sa taong nakakita, para sa taong maoy imuhang the recipient of that smile and thumbs up, dako na ditong epekto niya. So kana bitong moadto ta sa mga office, moadto ta sa tong workplace, a simple gesture of good morning, hello, that we are imbibing positive vibes sa ato ang palibot. Dako na nag-epekto pulay, no? Kaya itong saying good morning and hello sa mga taong naka-enkwentro nato, siguro bad mood sila, siguro wala sila sa maayong disposisyon, pero tungod kay kita nag-invite man og positive vibes dito sa uban, ang ilang bad mood, ang ilang dili maayong disposisyon na reverse. Murag nakatabang ta na instead nga mas samutan pa nato ang ilang kasukuon ta, ang ilang ka-bad mood, pero kay kita nag-invite mag-positive vibes ganito kanila na simple way, naluwas nato ang ilahang disposisyon. Para kanato, siguro nindot nato na i-practice, no? Kanang we are fostering positivity towards our community in our simple na pamaagi. Pero dako na dai kinag-epekto ngadto sa recipient. Anong makay humukog dako? Kay tungod siguro nga na nag-cool down ang iyahang kabad mood, ang iyahang dili mayong disposisyon, nahimo na noon og kanang productive ang iyang trabaho og nahimo na noon nga pud siya kanang ang chain of positive vibes ihapong gi-transmit ngadto sa uban. No, nana bitaw the chain of positivity nga the chain of kanang bitawng nindot nga vibes is atuhang gihinahinay o transmit
dili lang sa usa kundi nagkatay-katay siya ba og nana bitawng mga ginagmay na to na acknowledgement and recognition sa mga tao nga nakabuhat og maayo. Para nato, we just merely tell it for the sake of saying it. Pero sa taong ato ang na-acknowledge o atong napasalamatan, dako na itong impact nila. Nana lang maigsuon. Nana lang nindot kayo siguro nga ato ang makatuna ni ini ato ang ebanghelyo karon na para kanato nga kita mo'y the doer of the action, na kita mo'y nag-istorya, kita mo'y naghimo sa mong gesture, kita mo'y naghatag og kanang communication, para nato murag simple og yano lang, pero sa taong nakadungog, sa taong nakakita, ug sa taong mindawat sa maong action og istorya, ug sa maong taong nakadawat sa maong communication, nakahatag dito kadasig kong kabaskog ngadto kanila. Ikaduhang punto mga igsuon, na kanabitong isip na ang potential manggod sa mustasa o sa libadura, magpabilin siyang potential kung ang mustard seed dili nimo itanom, kung ang libadura or kaning gitawag nato o kanang baking soda or yes, dili nimo isagol sa harina. Subot pasabot, kailangan gyud nimo siyang isagol. Kailangan gyud nimo siya nga kanang gitawag nato nga i-immerse ngadto. Kay dili man mo mahimong kahoy ang isa ka lisok nga mustasa kung dili mo siya itanom. Dili man mahimong patubo ang usa ka libadura kung dili nimo siya isagol sa harina. Sa to pa, inana pod ang ato ang gitawag nato og mga skills and talent nga dili nimo makita ang imuhang capacity, dili nimo makita ang imong kakayahan kung dili ka mo immerse ngadto sa uban. Di ba? Usa akong punto mga igsoon ko ni Kristo na kana manggong pag-immerse manggod nato, dadto manggod nato makita ang ato ang pagkakita. Dadto nato makita kung unsa ato ang mga flaws, imperfection, kung unsa po ang ato ang mga strength and capability. Sa hinaot pa unta, sa ato ang pag-immerse, dili ta mailhan, dili ta ma-recognize, pero makita nila ang kausaban, di ba? Kana bitawng kung isagol na nimo ning libadura dadto sa harina, dili na nimo mahibaw-an kung asa ang harina o asa ang libadura. Mailhan lang nimo nga gisagulag libadura kay mausab ang tubo sa maong harina. So inana mga igsuon nga usahay dili di kayo kailangan di ay nga magpapansin gyud ta sa ato ang pagbuhat og mga maayo, sa ato ang pag-apil-apil sa mga pagpanday sa gingharian sa Dios. Dili di kailangan di ay nga mapansin gyud ta sa ato ang mga good works and mga charitable activities. Makita na lang nila ang resulta sa ato ang pag-immerse. Nana mga igsoon, nindot kayo nga pinumdum ka nato ba nga kailangan gyud nato nga i-submit, kailangan gyud ta nga muuban ngadto sa katawhan kay para masinati pod nato kung unsa ilang nasinati. Umo na hinundan nga ang Ginoo wala nagpabilin siya nga Ginoo up above. Diri ra ko sa langit, gipadala na bitaw sa Dios Amahan ang pulo ka sugo. Gipadala na bitaw na silang mga propeta. Gipadala na bitaw na silang mga mupahimangno kanila. Pero ngano mangyud nga ang Dios nga dili na to makita, ang Dios nga dili na to mahikap, ang Dios nga dili na to nga wala na to na nakauban, gipakatawo man, nakipag-uban man nato. Ang iyahang pag-immerse, ang iyahang pakipag-uban kanato, mas labaw ta niyang nasabtan, kay ang iyahang pag-immerse kanato, nagdala man og kabag-uhan sa dagway sa kalibutan. No, di ba? Inanapod ang punto ni ana, ang libadura
dili siya makapabag-o ngadto sa harina kung dili nimo siya isagol. Mauna nga ang Dios nga nag-ato alang gitingala, mingsagol siya uban sa katawhan para mabati niya, makita niya, masinati niya ang mga kalipay, kaguol, ang mga tawhanong pagbati. O siya mismo makasabot yun sa tawhanong kasinatian. O pagsabot niya sa tawhanong kasinatian, dito niya masabtan kung unsay angan niyang usbon para kita makasulod sa gingharian sa iyang amahan. So nindot kay mga igsoon gyud ni Kristo. Nga dili day pwede di ay nga kita we always distantiate ourselves to others. We learn to immerse. Mabitaw diya kanang weekend exposure na kailangan gyud ta mo immerse sa mga katawhan kay para mas makasabot ta sa ilahang pagpanginabuhi, sa ilahang sitwasyon, sa ilahang disposisyon o sa ilahang unsa gyud ang tinuod nga kahimtang sa ilahang kinabuhi. Akong usa sa akong mga kasinatian kaniadto, seminarista pa ko, naagi may chance nga nang immersion namo with the fisher folks. Dayon pagka next year na pod, immersion namo with the farmers. Dayon immersion with the mga workers